Aron kunita. Luwag ya, luwag tanan. Ama oh. Tukdo ka. Alam nga na. Pasok yun. Kaya ba? Pasok. Awirin pusti kayo mo balik. Kung na. Ang rambutan na rin ga. Mula na. Wala na rambutan na. Kire. Sige po re. Di kini siya mandar. Tawag ta. Laman to tipper. Start manual. Wala iga ko. Preheat pa? Oh, preheat din. Oo. Preheat pa. Wala na eh. Wala. Okay. Gamay ng oil. Nahari be? Ako na, pwede na. Ah. Putla lang gamay. Pang igor ay direct. Yari. Kini o kini. Iuna dire. Mo kuan ba? Ano ni ihawiran. Igniter ba? Wala gyud. Atire. Libat. Dire ya. Wala gyud. Musikat man ni bisag din nanto ikan. Wala. Laik battery gyud. Tanong sa itong voltahe dire. Pero basta mabutog 13 ng battery wala nang ginagod. 10.5. 10.5 ba wala na na. Uba na. Dakog kuan pero ulay usog. Ulay kapirahe. $1,031 ang iyang running hours. 700. Naghan pa 790. Oh. Uli ka ni. Balik na lang din. Kita kagi.